Mingaw pa gyud pre. Nya, sus, way klase, nya, daghang inangawon di CBD. Kaduha pre, ang bantayan pre, kanang dako pre. Kay ngano, rehistro o duway rehistro, dakop lang gyapon pre. Eh, lang gyud pre. Kami maglinya diri sa ubos pre. Luoy kami mga tulog lang mi, mga luka lang pre diha. Tungod magbuhat ng pasahero kay kanunay saw sa CBD ang mga pasahero. Mao ba pre? Ako bitaw pre, pait sad ako pre kay gagmay sa kog halin pre. Labi na baguhan. Labi na kita ang jumong. Utangon ba akong balot? Ako bakit lagi ta ani pre? Para mabuhat atong pamilya sa kita. Ako yun pre. Lain na ato pre. Uy, ganiha ram ta diri pre. Mamalit ang snack pre. Murag gutom naman pre. Sige pre, buhat na pre, dili ko igutom. Lakpan gid akong inibay pre. Ah, sige pre. Naa gamay pre pre. Mausla ato pre. Gusto na gumaya diha pre. Pre, oh. Oh, no! Si Paring Ubing! Pre, ikaw lang bahala na pre. Basta ka lang kumong pre. Ayaw lang kahit. Nana sa ka diri. Naku, istorya, Bing! Unsa man sa imong tuyo? Ngawa ko manandag balot ron. Kung mahal kong kwarta, Bing, palit kog lidos, kay broken heart kayo. Ahak sad nimo eh. Uso Wa ko na siya. manindag balot ron. Uso na siya pre. Ang kay gamay diha pre. Unsa ba katong numero akong loadan oy? Sa muka sa ning Batman oy. Ka kuan sa kuan da. Agim nga. Pulis ni. Isang kamot. Nakay mga sinsiyo diri. May gamay, boss. Pre, pre, ikaw ni pare Jolpax. Buang nga ni mo eh. Nakitaan man tika didto ba na mo ta ako gikuan di komedyahan. Kumusta no ka pre? Naa gyapon diri pre. Oh pre. Nagtago-tago na ko karon pre. Kay ako gipatay ang kabit sa akong asawa. Sakit yung gibuhat sa akong asawa pre. Kay perting na akong paningkamot. Ni nakaako sa nako. Ug luib ka nako. Ikaw pre, saksi jud ka to pre. Saksi jud ka sa akong mga pagpaningkamot. Hinong nakaakog. Luib ang akong asawa pre. Di ba pre? Oh pre. Luya dai nimo pre no. Bantog ra pre nga tagsa ko kita nimo pre. Di jud ko kadawat pre. Di ako ginana pre. Samtang busy ko sa akong negosyo. Samtang siya busy sa siya. Nagsangisangil og pangumpra sa karbon. Di ko makatugot pre. Pamatyon gud nako sila pre. Karon puslan man nga nagtago-tago ko pre. Puslan man. Kung mabulungog niya akong utog pre. Ambot lang, mapasaylo ba ako sa Ginoo. Unsay magbuhat ako sa akong asawa. Sakit kay pre. Sakit kay sanan. Di ko kadawat pre. Pre. Baos ko pre. Ayaw ibutang sa ang balaod sa imong kamot. Kay doon na pa'y moabot nga mas nindot pa nga gigahin para nimo kanindot. Mao lagi pre. Sa kung saon na kuan sa panahon na pre. Gusto kong mag-move on. Ambot, naglibog ko pre. Naglibog jud ko pre. Sa akong angay na akong buhaton. Yampo na pre. Naang Ginoo pre katanaw na to. Pre, kung unsa man gani, dagan sa akong kinabuhi pre. Ika ni bahala sa imong kinugos pre. Kay walay kapuslanan niya akong kinabuhi pre. Sukad nga giluoban ko sa akong asawa. Pamalaan na niya ako pre. Diha na ka pre. Sige, lakaw! Maura ninyo nga tapusan. Ako ron. Gamay na sipyat ninyo. Unsa ni? Ngano inyong buong giapil wa man ta ko'y labot? Salbahe jud kay kading. Di unsa tiga nga pag-ayo. Dagan istorya, lakaw na. Ikaw jud ding, wa jud kay balatian. Wa kay planan di amor. Pluy, magampo na ta Pluy kay basig mao na ditong katapusan nga adlaw. Sige lang, pahigayon pa. Ari ba kung malibang ka dari ka? Dagan istorya, lakaw na. Salbahe jud kading. Traidor jud kading. Salbahe jud kang dako. Sige, lakaw na. Ay dagang istorya. Mao na na katapusan ninyo. Boss Pandok. Nakita na ko ang duha. Mao ni makababag sa atong plano. Sige, padulan ako. Dali, dali. Sige, para yung lakaw mo. Mao ba din duha? Oh, boss. Yay, mura pamilyar ng duha na. Di ba ikaw tong tuwa ni Ubing? Ha? Boss! Unsa gid ako sa akong sa nimo, boss? Ako mugsa. Ako mugsa. Babag mo sa mong negosyo. Ikaw. Ha? Amo mo kuno unsa man sa na kuno mo? Wa kaysa, pero apela ka. Kamong duha, di kimo patuo. Sus, mga babag mo sa mga among negosyo da. Wa gyud mo ka paminaw nga si Uping ako nang gipatay, ha? Boss, diwasan na ako silang duha, boss. Dah, di po sila sa pare Eploy. Ako itong tawag ko si pare Ubing. Gano'n ka Pare ba? Ubing, di po sila si pare Eploy. Ito. Ha? Ipusil si pare Eploy. Pusil lagi. Ako lang bahala, Batman. Pauli lang sa inyo. Balot the Wonderful! Hoy! It's me! Balot the Wonderful! Oh. Kinsam ka? Kalit mo itong nga diri. Dagan ubay-ubay pero niya akong bala. Anong imong nang ipatay akong kauban? Taka magsuroy. Duya sa kong mga amigo eh. Patay man. Dadpon ko ni sa lugar nga way maka kita nila. Balot!